I encourage nga kita magkinabuhi kita diya sa espiritu. Kay naa din ha ang kasiguraduhan at this moment, mga kaigsuunan karon sa kapanahonan nga naa na ta sa kalisdanan, wala na'y kasiguraduhan. Investment ni kalibutan na wala na'y kasiguraduhan. Daghan kaayo na nga guol tungod kay ang ilahang gihaguan pila ka tuig, naguba lang, nawala lang pila lang ka segundo, pila lang ka minuto, pila lang ka oras. Mo na nga this time ang kasiguraduhan ginato mga igsoon, let us invest to the Lord. Mao na masiguro nato nga mapuslanon nga dili ta makaingon nga sayang. Ang kasiguraduhan ani nga panahon nagipakita na sa Ginoo, gilunopa na ang kabtangan o hanaw sa pila lang ka oras, gihaguan pila ka tuig. Gisunog pila lang ka oras na hanaw, gilinog pila lang ka oras. Gusto sa Ginoo nga dili nato ibutang atong panghuna-huna nya na nga mga butang nga mahanaw lamang. Mateo 24:35, ang langit ug ang yuta mahanaw, o kanaato na nang nakita niining kahamtangan sa kalibutan. Mahanaw, masunog, madugta, tayaon, madaot, adunay katapusan. Gusto sa Ginoo at this time mga igso, dili na ta magmaterialistic na puro kwarta ang atong mga plano, mga pagpauswa, kundi ato nang siguroon ang atong kaluwasan. Tungod kay ang kaluwasan karon mga igsoon haduol na kaysa ato ang gihunahuna kaniadto. Karon nga panahon, the safest place is to come to Jesus Christ. Wala na safety nga lugar ni ining kalibutan karon. Bisan asa ka mutago, ang linog moabot, ang lunog, ang sunog. Wala na safety nga dapit ni ining kapanahunan karon. Bisan unsaon yung pagtukod o usa ka dapit nga pinakalig-on apan kung kini gubaon sa Ginoo, wala kitay mabuhat busa. Pinaka-safety nga dapit ni ining adlaw mao ang pagduol sa Ginoo. The best thing that we can do is to come to Christ. Kay ang pagduol sa Ginoo mao ang kasiguraduhan umoy atong kaluwasan.